morning! Kamusta mo diha? Ning lirang-lirang ag uwan, amo na pang tandaw sa bugoy kay basig na bitik to. Kay gitag-himo nga bye-bye ni bugoy kay nampay mga siliw-siliw basig na sangit to siya. Ato pang tanawon ang mga suba karon og niawas pa ba. Gahapon kuno sa pali sa grabe nga masa na. Ang kita mo sang vlog gahapon. Salamat kayo sa mga nanonood sa vlog gahapon. So third trimester na ko sa ang pagbuntis. Da murag ni anam-anam nagabagat-agang tijan maglisod ko bakod. Although di sa dakal ka, di ko dakeun ka jud tijan pero bagat na. Di dako dagang tijan pero kang bata sa dako sa jagbalik 1 week sa itang edad tungod lagi sa mga cheat na des naging kuwan. Uy, baha-baha pa rin jutay. Tarawa rin jud basag guys. Oh, sus Ginoo tabangan. Igo naman laman ning ay blurred man. Oh, tanawa wa na diri kita unay gamay gadong udlot nakita sa mga gamay. Oy. Hala, mo na nigbasak, nadaot basak. Hala gazet, tanawa ning do oh. Ingon si Ondre kasi sa amin nakakita gahapon ning hubas-hubas na kuno ni gahapon jud kuno kay grabe jud kuno tong taas kay ning undang-undang na ba sa puguan. Jawa na pwede nga nagbuntag ag uwan. Gakuan na laman baga bugso-bugso na ra mag-uwan. Di para gahapon nga straight gadto tong gauwan. Oh my god. Naunsan mo ni? Parking sa doy. Arang luutas basak guys. Grabing kasuga para pa dai jud ko ano flow. Sakay mo na og ko. Naog ko. Sakay mo rin. Higatoy naman yung baan na. Uy, isang allergies bito guys. Nasal drip. Ag isang allergy dari ilong lanay dari. Sakay mo na og ko. Bin na bita digsik. Bita digsik. Hala? Hala. Ang taon. Tanawag basak. Arang load na natanan ba ni Doy? Luoy ka jug mga mag-uuman daras Alicia guys basta tinguwan kay nga ni di lang mahiaguman. Garabi ka jud ag baha dari og mag-uwan ka nang sagunson bitaw bisag di ka jud ko sa gag-uwan basta sagunson mapuno man gud og suba sa mo awas. Kini basak jud ni siya. Oh. Ay sabi kay hang ikuan, ang ibali ag kamera kay erong makakita mo. Tanawa na pa si kamalig nga na. Gamay naramay kuwang tanang kamalig anod gajud na. Kusag ag tubig uy ni awas. Dapat ta kanang flu padung na didto. Ning padung na diri. Hala. Pag udit guys ning saka dun sa taman as in murag mulibel sa karsada. Hala arang luod jam mga basag daari kani kabaskan ra bagajud ning daani. Arang luod lagi hala. Arang kasuga nagguba magdaan dari guys. Arang guba ah. Hala nabuang na. Hala nangab-ngab. Hala kaluoy. Grabe. Pati dari unahan natang tanawon. Arang kasuga. Makaanod naman eh, kuyo naman eh. Ah, kasuga sa pressure. Adlakin. Grabe. Adlag bajag mga maning dani. Mga ganigi kunikta. Tulay man eh. Dari maragingil-ngigan kung nagtanaw dari kay. Morbitog na ining higop. Na. Murag higop pag dapit. Kani kay kuan man eh, mga kabaskan man eh. Maguba jud ilang basak. Gingil-ngigan magaguto dari speakers uy, kari dia kanang nainas tulay jud mismo ba kay grabe ko sa pressure makaanod. Nangab-ngab gudang dana Kani basak jud ni siya. Lami ra ba jud kadug tubo dani og haudon laman jud ni sa weather, di siya maagian og ngani. Lami kadug kay kadalabay na mo dani lagmi kadug bunga dani kay wa bitos jay maja. Kay daplin magrasada. Pero wa lagi. Impas lagi si jarong panahona. So, mao na resultas uwan nga wayan ang unang dares Alicia. Dada mis barangay Kambaol. Grabe no, makalisang no. Awag ban siguro anad, pero ako di jud ko magsilbing nga ni kay wa mi naanad sa among baryo nga magbaha. Ning lahos mi dari kay sa Alicia Panoramic Park sa kuan ra ba? Ganghaan ra. Parang baga as fog. Uy, jara. Malipay man pud ko makakita og fog pero unta di na mo uwan. Ay pakita ninyo. Nawa, di na ninyo makita nang mga buntod. Arang baga sa nagbungtod na, murag ni sumpay naman das panganod. Uy, pero fog na siya. Ha? Bagag fog.
Di na jadi kita agdari. Wa ka joy fag nas lujo ag fag dari. Kana fag na nay nakita na oh ra ka baga ka jo. Sus. Lami ang tao ganang di palapok na jato sa ibabaw ba. Ara dyan ng kuan na lami adyan na picture-picturean kay the Sea of Clouds jud ag panoramic park. Kay saan ko? Ngita ko kajakangan. Ani ang inyong buros nga alagad. Murag okay mapaghang pamati karon unsa okay pud ag panahon wala pud muuwan. Ang galaag ko dyan. Maadyo kay namang puwesak dyan hindi ra ko mabasa. Mangita sa ko kaisan kay murag kaisan ko. Mo ani problema kanang third trimester na bitaw sige tag ihi anja. Kini bitaw gusto pud na magsigiglakaw. Ang problema pud ag-asa ta makajak-ang kay sige malagi ihi. Yun sa man bana oy sige magpangulighad. Sa video pa pud mangihi. Adto video ko. Pag istorya sa diha, hay sa diha. Pakihay pud diha oy. Hi guys. Di man managad. Hi guys. May buntag. Sige tag ubo kay maghihi ko ang mga nang ubo ba nang rahat ka tong tutunan. Wala nga na allergy post ni sa drip nimo kay sinus na pud ka. Wala man good ka jir-jir ni mo ani. Hoy buing. Adto pa di bulgar diha kay sa pekawawan. Wala ka jir-jir mo na sakit-sakit na. Buwang na. Batasan. Harap dyan yung apil. Kawaw. Dyan ka. Dyan ka jir-jir mo na nagkaluja na. Halagwag. Tapos karizot doon. Kaya nagdagan. Manggudoy lang. Itanawo na. Pakita na tos mga guys. Na mga guys na. Hindi ka mo pilit. Ano sa takarizot. Kaya nalingaw pa kusfag. Kita ang duha. Katong cellphone mo. Nag-export. Welcome to Cambaol, Alicia Bohol. Hala ra bulinga man nimo doy. Abot kag pilar nga nakabulinga, wala man kagindudlud sa paborosay. Ay, kot ka? Kahit kabarwan. But mata. Hindi mo kiss. Bad breath, white panut brush. Play mata. Yak. Kana. Madto na mi. So biyahe na mi dani guys pagawas kay sadlinan maning Baryuha, Barangay Cambaol. So tiwasan ni ninyong video og tanaw kay nag-shoutout ko daani sa tumoy sa mga nag-comment sa atong vlog des naging adlaw. Mo ni karsada padung sa Alicia Panoramic Park, gwapo na kaazo sa una kay lapok man ni karon ilah nang gisiminto. So mao ni kabasakan sa Cambaol nga karon nahimo ng dagat. Dako ning basaka mo nang rang kadako pag kaazuag nahimong dagat. Loy iton kaazug tag-ija dani. So na guys, arang dali aran nimo awas kay mabuo ra man ni siminto dai lang gidubli mo nang wara jud sa kaawas karon. Pero wala makagahapon nga gahapon may arang kasuga karon kini hubas-hubas naman ni. Kini guys, padung na sa Pilar Dam kay gahapon gibalita mga kritikal na kuno ag ilahang dam lagi kay padung na moawas atong tan-awon karon.
babaw. Tira lang ta. Dala mi sa pilar. Sana sa Pilipinas, madam. Para me, my idol. Madam. Kami ikora po may laag ba? Ay, salamat kaning us-us na. Monig sa pilar, guys. Grabe ba ko? Ay, nakalimutan na naran ba ko? Gahapon ning abot sila just liog ananay ko anda na. Napit na mo awas sa kuan. Ulay. Uy, panghatag. Awal ka. Put, inigbagsak sa tubig ba? Grabe ko suga, uy. Lukon sa takay mo sanjad ni. Ug darhe na kawa na ilapo kay na may hagdanan. Dan niras mga putod-putod ba? Jatak-jatak kada ring bato. Ganahan ko maglaag-laag hinuumron. Imbes kay third trimester na, nagjaad na. Ganahan nung ko maglaag. Wow, warlam ni asfag. Wow, amazing. Hangat naman po. Naayarang kadaghan kadjong langgam. Kita mo na nagita ko ko. Mga langgam na. Or wild duck. Mga wild duck na siya mga kagahi. Naisag palibot. Gafag ag mga mountain dados babaw. Nay kanding ag kaisang kanding ag nati namatay wa kaagwantas katugnaw. Tay lami lagi nagpurma ng kanding ano. Hybrid. Idake. Baga asfag. So, taon na guys, ug marhi mi dari na ni mga kubo-kubo da na nga pwede kang mapahuway. Pero ahang duda, giharus man siguro udit, wala ko makainom dumog na sa ko. Pero murag giharus siguro udit. Lami na ditang badyan, labi na bitaw og kanang summer. Nakaroon na na ilang bagong gitrabaho na anay mga ingana. Before kay wa pa na siya. Kani siya gwapo ni siya nga tourist spot. Pero puyo lamang po og muawas kay makakalas po ni kinabuhi. Di lang po nato handumon nga mahitabo. Pero modong ta daris unahan. Niya palop dag drone ay. Sa baka kaya ni ratataman kay brad hagnaw na kadulot kong dito. Niya da ka. Sabi ko og mahadli ko dari. Nalipay raman na ko kay di na siya kadto hapon ni usos na ag tubig. Kahapon alert level na to gipabakwit nga taga diri. Ana, laga ning burusan eh. Hindi naman yung pumuli na yung bana. Ano kaya na nakalitsik? Una to ken ko na sa. Huwag nga ta kay madam agad sa kwarang danguga. Huwag kahawiran. Laga ning burusa, laagan. Ay, good morning. Picture ko mami. Sige, dali. Picture ka. Aras aha. Nalamat mo. Vlogger sa Alicia, Bukol. Na, nagjuad na. Yung vlogger. Hawin sa nito eh. Lagi kami. Sige ma. Bye. Enjoy your day. Awan ninyo guys. Ipang tubuan nag-mushroom. Tungod sa sigig-uwan. Makaon na. Kanang klase ha. Lagi pero way lami gahiun. Kauban manas tagtaog. So, manguha nami guys, mga riyan nami. Salamat sa Ginoo kay okay ra dari di na siya ingag kagawanan. Kining us-us na siya. Gahapon may grabing kulba kay ning enter na siya sa critical level. So, bisita ta karon sang igsuon, namo ko igsuon diri sa Tapad Baryo. Ato ta maniudto. Kinaaw po sa gamay kananan. So, ato ko maniudto kay sakto po dalas 10 naman kapin. Kuyawa maning third trimester di kay gamay lihok hangat man. Kay bugat na magugti dyan. Kilo na magugti ni kapining bataa. Plus napay plasinta. Mutimbang baga pa ng plasinta. Plus napay tubig. Amniotic fluid. Bugat-bugat.
Majong bentag ninyong tanan. Sudah gante na meet dari nga mga kagahi family, daghang salamat ganahan sa pugong nay managad na. Pero ug nay uban nga kananay tawag na kanang apiki na bitaw nay manampit na dyan igura maning labay. Igura gad kong maka ngisi nga. Hello ngana ra. Oh, di ay bulalo. Dapay balbacoa. Adobo. Pansit with kalabasa. Ugan sama po dito, baboy ni? Baka. Full-an. Arisiksihan ang ate, nagpasiksig taman. Tanay lang kuan, kanan nanis kuan, merkado sa Katipunan. Alis siya buhol. Sakit ba dyan? Ang samay mong sakit, sakit sa pag-ibig. GoPro lang ha? Di, DJI. Ako kay Bao, natagraman eh. Salamat sa naghatag. Gamay. Shout out sa mga gwapo diha. Asa dapit. Hello, shout out Ubay, sa Ubay, yung kapatid ko na mga palautang. Hi. Pagkapinan pa dyan, may batasan igsuon Wala na na ko nga palautang. Si Onde wa pa manawag kay sige. Mapini ka tinagpukuan? Laboratory? Daghan man kay white blood cells. Niwang ra jud ka. Nang CBC. Amo nang CBC ko ay. Tsaka sa mga mabalikod. Ning abot ako ang basig na ko ni magsulong kun ko ang abot ako sa akong. So, umatog ang igsuon guys, luoy kay nagniwang si Janade pud sige pamati. Na si Jay UTI ba nga murag tas-tas atong graduate jang UTI. Balik mo kuno sila karon. Nagpada si Jagsudan balbakuwa og bakang sinabaw. Parang tatay kay ganahan sa tayg baka. Nagpalit pud si Undoy og bahog-bahog tintal na fokus kagwang. Uy, muapit pre karon sa ATM. Jadi mga ATM ni nanay ug kang tatay. Na ako na isud ayo datag 1,000 manang gipadaan ni nanay kay among mga silin kay gamaritis man po ni nang lita na kadawat pag sa kalibos nanay sa idahang ATM. Inquire agin jud basig na isud sumapit ka karong ATM machine dito sa munisipyo madala mag naisud. Katong inquire ni kayo na ako no ipapalit ni nanay og gatas sa kijaha. So mga kagahi, diyan ako sabay na karon oras na para mag shout out. So hi ni Mary Chris Rosa Sinya og ni Mai Siega. Haram ning pamasahan ni Jumangan. Ni Bernardita Formsma, ni Robert T, ni LV Lacame, ni Bia Ponce, ni Ma'am Evelyn Caga, ni Ma'am Armalyn Idaw, May Amor Bernadette, ni Jets Mendoza, ni Ellen Braza, ni Yene Storm, ni Vanji Buti Inuhales, Bisayang Warrior Vlogs, og ni Maricar Prahinog, ni Ann TV, ni Jane Margaret, ni Sanilin Tinido, og ni Shane Lee, ni Ambrosio Sakus balinsungag dugang dila. Ambrosio Saka, ni Glenn Galo, ni Marisa Dampog, ni Edina Canyete, ni Vincinta Bernadas, wala na mauno. Vincinita Bernadas, ni Janet Murado, ni Elena Cedron, og ni Ate Raquel Inday sa Bukid, Janet Murado, ni balik na no, ni Ma'am Nisel Naluan nga always naa kanunay sa ato ang vlog, ni Juela Fam Vlog, ni Mary Chris Rosasinya, ni Sherilyn Otbot, ni Arlen De La Rosa, ni Rizalyn Aligora, ni Bagay po Trexie, ug ni Ginalyn Olivera, murag daghan-daghan ta karon nga mga nangument, ni Jingo ug ni Vanessa M, radi ay. Ni Vanis M ug ni Maureen Lagi Channel na nagsaba ng mga iro. Hoy Bartol, saba Bartol! Ni pistolang karaan nitong iro. Sabi sa Bartol dahil kaya sa bagay. Ma'am Lourdes Saladin og ni Feby Pisinia, ni Elsa Valtes, hello, og ni Regina Utuhan, ni Divina Gracia Salinas na dyan sa pirmi, Nika Amora, Ruby Pyramid, Ginalyn Villaganas,
Marisa Dampog, Bing Maragana, ni Cherilyn Acampado, ni Jisa Jacosalim, og ni Princess Sofia Rodavia, og ni Inday Rose Laum Padilla, ni Junita Labunog, Mama Julie and family, Felisa Taghap, hello, Pamilya Lagan Channel, Catherine Coray, Terry Burst, Marieta Navarro, Inday sa Bukid, ni Arkuats TV, og ni Danica Paraiso, ni Christine Pedrosa, og ni Jelly TV, ni Vilma Micabalog, ni Gina Sumapang, Gina Sumagang, di ay, nabuang na, nalibat na ko, Joy Andulay, og ni Elizabeth Tarang, og ni Leticia Prieto. Daghang salamat sa inyo ang mga comment. Appreciate na agad yung mga effort. Okay, so nahaman na tagbasa sa atang mga commentator sa atang karaan nga vlog. So daghang salamat, og don't forget to like, share, subscribe katong mga nabasa na dari. Don't forget to share this video para makita sa inyo ang mga friendship. Bye guys, see you tomorrow on my next daily vlog.